Adventure, I'm back my channel, Renato Adventurer. Okay po, ngayon po nagplansa po ako sa susuotin ko mamaya kasi kasama po ako sa Siete PALABRAS sa 7 mamumulong po. Ikaapat po ako yung title, ikaapat nga pulong, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Mamaya po, punta kami sa pamilya ko doon sa chapel ay kasama po ako. Ito po ang ginagawa ko, nagpaplansa muna ako sa susuotin ko mamaya doon sa chapel po. Okay po, ka-adventure. What's up, ka-adventure? Okay po, thank you po. What's up, ka-adventure? Ito na po yung prepare ko yung mga susuotin ko mamaya. Saka mayroon na po, ito na po, prepare na po yung susuotin ko. Mamaya po, pupunta na po ako ng chapel. Kasama po ako sa sa 7 words of God. Siete PALABRAS po, ika-7 pulong, ika-4 po ako, ka-adventure. Let's go, ka-adventure. What's up? Papunta na po ako sa chapel. Tara po, let's go po. Ka-adventure, ngayon papunta na ako ng chapel. Ito po na, ito nakabihis na po ako. Ito po, ka-adventure. What's up, ka-adventure? Papunta na po ng chapel. Ito po, God bless po. What's up, ka-adventure? Ngayon, ka-adventure, nandito na kami sa chapel sa amin dito sa aming barangay. Kasama po ko sa Siete PALABRAS, ika-4 po ako. Ngayon, wala pang tao ngayon, ka-adventure. Mamaya, maraming tao mamaya dito. Okay, ka-adventure, what's up, ka-adventure? Sige po. Ka-adventure, nandito na ang mga kasamahan ko ngayon. Mamaya, ito po, wala pang tao. Mamaya, punta na kami doon. Ito ang mga kauban ko. Mayroon pang 2 na wala pa dito. Okay, ka-adventure, God bless. Ang ikapat nga pulong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo. Manindog ang tanan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkatutok, nalukop ang kangit niya sa tibok David na milungta sa 3 ka oras o sa pagkalas 3, mitawaw si Jesus na magusog. Eloi, lima sa baktani nga sa taba, Diyos ko, ganong ibiyaan mo ako. Palihog maglingkod ang tanan. Ngamingon, Eloi, lima sumaktani. Nasa ito pa, Diyos ko, ganong ibiyaan mo ako. O sa kasingkit sa pagmay, o sa mga pinakasakit, sa itong Ginoong Isus Santang nagpintay, siya mag-auulang malabag sa krus. Tapos niya giantos na may pagreklamo na pinakabukat ng klase ng pag-imalao, pagbugal-bugal, pagpaglibak, pagpagdaon, sagpa, luha, kulata, kastigo, lato sa ating mga dunay sima. Sa nalalangkat niya ko na ng palit, pagpasalong paglansam sa krus. Wala magagkampong ni Jesus ang pagkibaw sa mapusog na singgit sa magbahay. Diyos ko, ganong kibiyaan mo ako. O sa kataligaan na alam ka na ito na magbiyan sa Diyos ka Jesus. Daw sa kinigabutang na imposible may tamo. Sanglit ang Diyos sa bahanong ang Diyos anak. O sa lamang
16:30. Ako ang nagkamanahan ng sala na nagpasabot kini nga magsinggit sa pagmahay o sa lamang katawhanon o pagpalayag sa pagmati sa usa ka tawo ng biniyaan. Nakasinati ka na ba na ikaw ang gibiyaan? O nasinati mo na ba tumang kasakit kumikan sa pagbigas o sa kahinigugma? Nindot na pangalandoon ang pulong ng pagbiga o mapalayo o consistency. Sikat kayo karon o parang lumadungog na ito bisan asa nga pulong na social distancing. Kung linawas na pagdistansya sa usak-usa, gumikan hining pandemya sa merkado, opisina, sa simbahan, o sa bisan asa kita ang pagdistansya. Alang sa kayuhan ta, o galing, dagan ang nasakitan tungkol kay dagan sa atong mga kalihukan o selebrasyon no nato masin natin tungkol sa kaingginahangan kitang mo distansya. Sa usag-usag, sama sa panagtapok, aron sa pagsaulog sa mga adlaw nga tawhan, sama sa pagtapok-tapok, hudyaga, kanta, sayaw, inom, aron sa pagsaulog sa mga pista o kanungsuran, baryo man usil o sa baryo usil. Sama sa face-to-face na pagtungha sa eskwelahan. Dagan ang sakitan gumikan sa obligado nga papalayo o pagdistansya sa usag-usag. Apan, nasayod na kamo kung unsa pinagkasakit nga matag sa pagdistansya o pagpahilayo. Mga binati kong mga igsoon, mga tinubos, nahitabo mo sa pinagkasakit nga pagdistansya o pagpahilayo sa niyang ipadala sa Diyos Amahan, gikan sa langit ang iyang bugtong anak. Sa dihang gitugod sa Amahan nga mahilayo kaniyang iyang pinanggang anak aron sa pagtubos ka nato. Siguro, dili na maisip ang kasakit kanibatin sa Amahan. Sa dihang nahilayo kaniyang iyang bugtong o pinanggang anak. Unsa pagkaha sa dihang isang likway, gibiyay-biyay, gibawas-tabasan o gilansa ang iyang anak, ibis katatawasan o higugmaon. Kay unsa di ay hinungdan mo sa pagdala sa Diyos Amahan, sa iyang anak, nalhin ka nato. Mga isuon, kung mga wala nila ay nang inungdan, nganong presidente ang Diyos Amahan sa pagpadala sa iyang bugtong anak, dinhi ka nato. Juan 3:16, tungod kay kumbang Diyos ang kalibutan, iyang ipadala ang iyang bugtong anak aron sa tanang mong tuo kaniya, dili maalaw kung dili makabaton sa kinabuhi nga walang katapusan. Kasado pa, kung man nagtukod sa Amahan sa pagdala sa iyang anak, dinhi ka nato. Kung mga hinungdan nga nung mitugod ang Amahan na may layo ang iyang anak, gikan kaniya. Bisan kini sakit kadili kayo na niyo sa bayan sa Diyos Amahan na nagpasabot ka kaduna dahil kahimtang o sitwasyon nga hinungdan. Sa atong pagpahilayo sa pagdistansya, mga pagigugmaw ang tuso na lang ang mong sakit. Nakahintang tulog alam sa gugma. Sama pa na
gingawa. Tungod sa gugma sa akong ipanupaan na trabaho sa pagatiman sa mga masakiton. Bisan taliwala sa hulga sa kamatayon, ang maong kasinabdian o salamat sa dagang kaayo na sakripisyo sa mga frontliners. Sa ilang mga pag-antos sa kasakit na mapahilayo tungkol sa gugma. Apan, ado na layo sa nagpahilayo sa pagdistansya na nilipasikan sa gugma. Daghang siguro ka na ito nga naglibog o natingala kung anong nakasinggit si Jesus. So sa kasinggit sa pagmamahay, ilon, lima sa bagtani, nga sa ito pa, Diyos ko, gano, ibiyaan ko. Apan, kung ato pamalandungan, pag-ayo, kay mausinggit o pagmahay sa napagpiya sa mahal kang Jesus. Usa lamang kini nga katawhanon nga singgit, nga nagsumada o naglangtog sa dapat patong-patong, nagsunod-sunod nga pagbiya sa mga tao nga gimahal o gialagaran si Jesus. Kaysa wala pa gisinggit si Jesus, o Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Pagkadaganasan, pagbiya ngayon na sinati, na makauula nga halok ni Judas Iscariote. Natimaan sa pagbiya o pagbaligya ng Isos na nagmahal o nagpili kaniya isip usa sa iyang mga apostoles. Ang paglimod ni Pedro kang Isos sa magkatulo, timaan sa iyang pagsalikway o pagbiya kang Isos. Ang pagpangunaw ni Poncio Pilato na timaan sa iyang pag-uyol sa kamatayon ni Jesus. Bisan man nakahibaw siya ngayon hitugyan ng kamatayon sa usa ka tawo nga inosente o pagkabungong niya singgit sa pagbiya mismo ng tao nga nagtabangan ni Jesus. Ilansam siya sa cross. Mga igsuot tinubos. Pila pa ba usap ka mga higayon nga atong gibiyaan si Jesus. Sa pagpakyas nato sa atong mga saan nga dili na magpagkasala pag-usap. Dili ba utang siya nga atong gibiyaan. Sa pagdumili nato sa atong kagalingon, sa pagsimba, sa pagkalawat, labi na sa adlaw Domingo. Dili ba matusok siya ng gibiyaan? Sa paglikay-likay nato sa sakramento sa kumpisal o pagkikiniuli, dili ba matusok siya ng gibiyaan? O sa atong pagdumili sa mga tubang, sa mga kabus, maundagway ni Jesus sa kalibutan. Hinabilaan ni ining panahon sa pandemya karon. Dili ba tumusap siya ng gibiyaan? Mga igsoon, unsa kang ibati sa Panginoon sa pagbiya sa iyang mga tinutang. Kung sa ating pagbiya kaniya, siguro nabati ang Panginoon malaong masaban sa pagkibiniyaan. Ang alaong masabato na silikway, hinungdan na walang niya kapungi ang iyang kagalingon sa pagsingit ibabaw sa cross. Ilon, lima sa bagtani, nga sa ito pa, Diyos ko, ganong ibiyaan mo. Palihog manindugan ka lang. Langit ko na akong namahan. Salamat
sa iyong pagpabuhos sa pag-anto sa nagasakit. Aron kami maluwas. Salamat, Ginoo, sa iyong walang pagbiyak ka na mo. Bisan pa man sa mong pagbiyak ka mo, pasilungan kami, Ginoo. Sa tanami kayo na kami matalikod, umibiyak ka mo. Kami ang hinaot ka unta sa iyong nagong kaluoy. Padayon ka mag-auban ka na mo. Naminanining panahon sa krisis o kalisod. Hatagi kami, Ginoo, daghang grasya. Na kami mag-auban ka mo. Sa kanunay, sa mga ikaw na pabilin ka na mo sa tanang panahon. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Hey, what's up ka-adventure? Natapos na ang City Palabras namin. Nag-uwian ang mga tao dito. God bless sa ka-adventure. Sana nagustuhan nyo ang video ko. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. And don't forget to click the notification bell and subscribe. Okay. Thank you ka-adventure. God bless. Day, Inday. Kaway, Patrick, kaway. Kaway. Oh, kaway.